Good morning kanatong tanan mga hinigugma akong mga higala ug mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Advance Happy New Year kanatong tanan. Og sa tanan akong mga ah, viewers ug followers ug sa tanan akong mga parentihan ug sa tanan mga nagasuporta, mga kaigsuonan natong mga Katoliko. Daghang kay salamat sa inyong mga pagsuporta maigsoon ug aniya na pud kita karon alang sa mubo nga pagpaambit ug pagpahinumdom sa mga pagtulun-an sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga mao ang simbahang Katoliko. Abuhay no mga higala, mga kaisunan ko da kang Kristo. Ah, Kining adlaw mo kini ang bisperas sa bag-ong tuig. Diin kita magsaulog alang sa pagkainahan sa atong mahal nga Birhen Maria. Muni ang sa kadto ko pamasahe maigsoon kining pagsaulog nato sa bag-ong tuig mao kini ang atong pagsaulog sa pagkainahan sa atong mahal nga Birhen Maria. Mo'y hinungdan nga nagsaulog kita matag tuig niini ug kini usa kini ka iglilihim maigsoon. Kinahanglan nga mosimba kita niini pagkapit sa uno. Mo ni ang angay natong buhaton maigsoon aron nga may subay ang atong pag-celebrate sa atubangan sa Ginoo. Atong kay kasagara sa itong mga kaigsunan nga mga Katoliko, nag-adapt og mga pagtulun-an nga sukwahi sa pagtulun-an sa atong simbahan. Mao ni ang angay nato nga mahibaluan maigsoon kay daghan kayo mga kaigsunan atong mga Katoliko nga nag-adapt niini nga mga pagtulun-an ug mga patutuo. Mao ni ang angay nato nga mahibaluan ug ipakilike maigsoon og share niini aron nga mahibalo ang atong mga kaigsuonan nga sala di ining mga patutuo sa bag-ong tuig. Kay ang atong gisaulog dinhi maigsoon, ang pagkainahan sa atong Ginoo nga si Mama Mary. Mao na ang atong gisaulog ug mosimba kita, mo-attend kita og Santos nga Misa pagkapit sa uno. Ug atong Pasko por sab ang pag-celebrate ato ang pagkatao sa atong Ginoo ug ang insakto nga pag-celebrate niadto ang pag-attend sa Santos nga Misa. Ug kung anay ihanda nga pagkaon, mas nindot kayo. Kay maghanda man gani ta sa atong birthday, sa birthday pagkaha sa atong Ginoo o sa bagong tuig, oh, sa pagkainahan sa atong Ginoo. Mag-celebrate gyapon ta kay dako kay kahimuan ang atong mahal nga Birhen sa atong kaluwasan. Gihimo siyang instrumento sa Dios aron ipakatawo niya ug magpakatawo ang atong Dios dinhi sa kalibutan alang sa atong kaluwasan. Sa mga binati na mahigala, pagpahinumdom sa simbahan nga Katoliko kay kini simbahan mao man kini ang gisaaran sa atong Ginoo nga pagaubanan niya hangtod sa kahangturan o pagaubanan sa balaan nga espiritu. Ug ato basahon maigsoon sa dokumento ni diha sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8 si San Pablo nagpasidaan. Nag-ingon, bisan kami o usa ka anghel nga manaog gikan sa langit nga magtudlo og sukwahi sa among gitudlo mamahimo unta siyang tinunglo. Mga kaigsuonan kini nga mga patutuo sa buong tuig o sa Pasko unsa nga tanan nga klase nga patutuo mao kini ang unod sa mga sala sa unang sugo. Diin nag-ingon ang atong Ginoo, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw kamo pagsimba og laing Dios gawas kanako. Muni ang mga salaod maigsoon nga mabuhat sa tao kini pag-adapt og mga pagtulun-an nga dili pagtulun-an sa atong simbahan. Kini mga patutuo, palilihi, feng shui o kini mga uban pa mga superstitious belief. Atong busaw din maigsoon ang kini sala maigsoon anaa sa Catechism of the Catholic Church 2116 to 2117, all forms of divination are to be rejected. Kaya daghan kay nag-adapt maigsoon sa atong mga kaigsuonan mga Katoliko niini. O kini atong gibuhat maigsoon pagpahinumdom lamang kini sa atong mga kaigsuonan mga Katoliko. Ug ang simbahan wala namugos kay ang Ginoo naghatag man kanatog kagawasan
Apan angay nato nga mahinumduman, ang Dios hustisya. Silutan kayo sa Dios ang atong gipangbuhat, walay exempted niini. Kana kung gibuhat ato ang maong salaod, ang Dios na nasayod ug delikado ang atong kalagnan na maigsoon. Atong masaon maigsoon dinhi sa Katikisim, kining gitawag og bag-ong tuig. Kining pagsanina og dotid nga pula, trisi-trisi ka kandila og prutas nga lingin. Kining pagpabutog mga pabuto sama sa lebentador. Kining pagpatingog sa mga sinsilyo og pagsaba-saba. Muna may igsuon ang anaa sa Catechism of the Catholic Church, muna ang mga unod sa mga sala sa unang sugo may igsuon. Kaya kini mga sala sa unang sugo daghan kini. Pero dinhi ta mag-target karon kay isip pagpahinumdom kanato sa kadto wa pa masayod sa mga pagtulun-an sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga mao ang simbahan Katoliko. Muna may igsuon ang sa kadtong nakabuhat niini kinahanglan gayud nga atong ikumpisal aron nga mapasaylo ang atong mga sala. Mudangop kita sa mga sakramento, sa Sacrament of Confession aron mapasaylo sa Dios ang atong mga sala. At maigsuon nga sa mubo nga pagpaambit aniya kamoy gamay nga nakatunan og paki-like maigsuon og share nini akong mga video nga atong gi-upload og paki-follow maigsuon nining akong Facebook page kadtong sa wa pa maka-follow sa katin-awan sa pagtuong Katoliko og kining akong Facebook account ug paki-subscribe kung maigsuon sa akong YouTube channel Bro Emmanuel Revelo. Daghang kay salamat sa pagpaminaw. May buntag atong tanan og advance Happy New Year ug galaygo nato ang Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May buntag kanatong tanan.